Sa Pilipinas, lisod kay mo asinso, kay mong silingan, di nila gusto. Okay, sige. La la la, la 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 la. Paminawa, paminawa akong kanta. Pa, sa Pilipinas, tuturun, dili ka mo dato. Kaya nga naman, imbis maning kamot, iduot kag samot, daghag manghilabot. Yay! Ang Pilipino lisod kay mo asinso, kay daghan kay masuya mga siraulo. Inyong silingan kay maglagot sila sa imuhang diskarte o imong kwarta. Magsigig rampa-rampa, maura na ang trabaho nila. Daghan kayong chismosa, sa Pilipinas makita.